Gitistingan ako og shampoo og ito mga akong buhok guys og unsay resulta ato ning makita ron. Nahuman na jud guys ang akong gibuhat nga tulda. Hello guys. Ako lang ang gingon ani guys kay sample raman ni. Ako guys. Basing karong tagtaod og malig-on ra ni. Ako ra ning gisampulan guys nga naon pero ang Hello guys, good afternoon guys. Ani ning time guys tahi ko og tulda guys. Kay kaunahon na ako og magtapok mi sa gawas kay og ari mi magtapok sa so di man mi paigo guys og naa mi mga kauban. So nagama ko og tulda guys dito jud sa may baybay kay arong presko kay ang hangin. Samtang magkauban ko nga mga kauban ani guys. Mao na nga ako gikugi jud ani guys og gama og tulda. Ang gitay si kakilid guys hastas tunga kay aron dili di siya magisi. Kay og dili gud nimo tahion ang sa tunga og sa isig kadaplin guys inig kuan sa hangin. Wa na maguba na jud ang imong tulda. So akong gilig-on guys, gibutang og na mga nylon sa isig kakilid. Kung doon ako makita ng PC ani guys, ako ni hiktan og PC. Pagkakaroon nylon laman ni guys kay temporary raman ni. A few moments later. Nahuman jud guys ang pagtahi nako. Og ako na po nang gipanangkamutan guys nga masangat sa ibabaw. Naglisod ko guys, nagplano ko unsaon pero bawag mo salir ba kaning ako ang technique. Kay wa man jud koy kauban aning panahon na. Tingan ako pag inusara og masangat ba jud daw ning maong tulda guys. Unsaon na pag sangat nga ako ra maning usa, mahimo ba ka ni guys? Murag maglisod ko guys kay kusog ang hangin, kay baybay man lagi. Magkapakapa po ning magkapakapo po ning tulda. Maglisod ko. Arang lisura gyud guys.
Hello guys. Bisag mo muna guys, na humara jud na ako guys. Ako ra ning gisampulan guys, nga naon pero ang tinud ani guys, kung naagoy lalaki ani mo tan-aw. Basin o balig-on pa ni. Basta makita po ng mister ani tarungon ra po ni guys. Okay na ka pasilunganan o grupo guys. Babae ra mga jo intarga trabaho. Hello guys. Ngayong hapon guys. Tagatuhod na guys, aga ko ang TL guys. Tagatuhod dag tubig guys. Uy, ginulaw man uy. Tungod kay gadali ko guys. Mutabok lang ko aning suba. Balag lang basta kay mag ngita lang tagdaplin ani guys. Ay hapon na tingdilong agpa, manglawag pagbaboy. Human ako guys, nakatabok na gajud ko. Bisag na ako samad, ako lamang gi humol akong samad kay matud pa nila guys ang dagat kuno tambal man de. Mo lagi si mag-umog na hong samad uy, Ginoo. Sige laman kay wara lagi ni. Pero kining sakit lagi mami kalimatan dog. Ay, hapit na gadyog kumahuman sa kong trabaho. Karong adlaw ni guys, Domingo. Akong gitrabaho ni guys kay ugma pohon, Lunes. Doon na may bisita. Dugay-dugay pug gama ning tuldaha guys. Kaya ako manggitahi, gipikot man ako ang isig ka daplin. Parang ligon ang dili magisi. Hindi kay puti naman po atong buhok ato ning tinaon. Ipalit kog tina nga natong merkado guys. Dala pagpanguha og kanang gabas. Gwapog tupi pero putig buhok. Bagong tupi pero puti ang buhok. Atong makita ni guys pohon. Guys, morat no lingaw na ko karong adlaw guys. So
Thank you sa inyong pagsilip. Bye-bye!